Medyo pala ako. Ah, Daga kong Jake Pie. Muna na papalit. ah, Pakuan mo papalit na. ano? Daga kong Wala po. Diyan na si Ate Jilly pa. Japanese na. Napa mo sa'yo? Yun ang kay Pao Bisaya. Nandito sa Japan, 9 years old. Bisaya pa siya niya. Mata. Upat mo ka po? Pat. Isa mo kanilasan. Ha? Isa kanilasan. Sige. Very ka. Balay. Asa? Na-flash yun. Ganun mag... Kaya na magsiman kay tungod kay Kuan. Atod sa mga kuwan tao. Kaya na to. Dili lahi ko na. Kaya sa nang pasayroan. Siman lahi na naman sa product. Isda mo. Na rainbow. Kasi kaya mo nang kauban. Di man sa siya kawan. Ganahan. Dili musika balay lahat. Pero ganahan mo apil at limay. Kasi ko drama pa. Pwede rin. Barangay ni Jan wala. Hindi nila aso. JB Resort. Ulya sa dagat. Kasi nila iskin. Muli mo na. Itong December. Kaya itong birthday di Jigo. December. Nani ka birthday sa Dikisha Matsa. Ang lang eh. Anak ko pa. Tanan jud pa nating ice kay nalaag. Palili. Ang uban wala. Ate eskwela lang. Kita din na permiti kuyok nila. Yung libo. Tanya. Kasi nakailugay sa mga man na. Biin na kayo. Kita gabi mo. Pwede lagi ako. May swimming pool. Ano na natin bijik eh. Kung bijik na baka na gani. Pwede naman. Yap. Kaya mga kuwan. Mga 5 naman. Ako may 4. Pwede na sir. Hindi lang balay ko. Mas nila ano. Hindi lang balay ko mo. Hindi lang pag-division. Si Hindi mo ba sa na ba? Buat kayo na may iban. Sila ang second ni Join ko. Ay Dili. sa divine. Nagsunod rin eh. Oh, yan yung ginibat sa subdivision. Kiman nilang balay yan eh. Hindi mo trabaho mo yan. Ano naman? Libo. Mas nila. Di ba lagi nakapunta ka? Usara ka balay ilahang. Mas na.
dito eh. Dikit yun. Nalagi ito'y pulis sa sigsisay. Ha? Nalagi ito'y pulis sa sigsisay. Dito Dito lang ba? dagat. Dito lang yung dagat. Makaibang nakapat. Wala man dagat. Nilay naligo. Nang ko na maligo. Nanti ka alisan. Wala. Pwede rin ako maligo kung nailasan. Wala na dito eh.